Libo-libo ka mga OFWs ang midagsa sa Expo 2020 Dubai niadtong milabay nga Biyernes para sa Philippine National Day celebration. Nagsilbing usa ka fiesta ang atmosphere sulod sa Philippine Pavilion nga ginganlan og bangkota o coral reef. Diin gipasundayag ang Philippine Food Festival nga giapilan sa mga sikat nga Filipino restaurants o cafes sa UAE. Nianang adlaw usab gipahigayon ang flag raising and welcoming ceremonies sa Al Wasl Dome diin giabi-abi ni UAE Minister of State Ahmed Ali Al-Sayeg ang mga delegado gikan sa Pilipinas nga gipangunahan ni DTI Secretary Ramon Lopez ug DFA Assistant Secretary for OFWs Paul Raymond CORTES. The relationship between the UAE and the Philippines, which was established in the early 70s, is a strong one based on shared visions and mutual respect. The Filipino diaspora in the UAE is considered one of the UAE's largest communities, exceeding 500,000 people, and continuing to play a key role in our nation's growth and development. The Expo 2020 Dubai has been a game changer in Philippines-UAE economic relations, opening up unlimited opportunities in trade, tourism, and investments. We project increased revenues in major industry sectors. Parte usab sa maong selebrasyon ang usa ka maduluyon nga parada nga gipangunahan sa mga miyembro sa Rizalista o mga Filipino community sa UAE. Nianang gabi una highlight ang talagsaon nga gala performance sa mga Filipino artists gikan sa Pilipinas nga giuluhan og daluyong ng diwa, original piece ni EJ Yatko, usa sa mga bag-o og sikat nga musical director sa larangan sa teatro. Ang National and Honors Day sa Expo 2020 Dubai, usa sa pamaagi sa mga tigpasiugda aron ipasundayag ang kultura ug mga kalampusan sa kapin 200 ka mga international participants sa nahisgutang global exhibition. Ang Expo 2020 Dubai magpadayon nga abli alang sa mga lokal nga bisita ug turista sa UAE hangtod sa katapusan sa Marso ning tuiga. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.